Hello mga kaigsuonan, maayong adlaw sa inyong tanan. Akong i-share sa inyo nga kita ba dili ta moingon nga ang kaluwasan sa tao ay nang mamatay, mangayo og pasaylo ay nagmamatay. Dili ingon ana kay ang kaluwasan naa sa buhi ula sa mga patay. Kay unsaon man niya pagtuo, unsaon man niya pagpangayag pasaylo kung patay na, dili na siya pwede. Kay nag-ingon diri sa Hebrew 9:27, ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa ug tapos ni ana hukman siya sa Dios. So inig kamatay hukman, unsaon man nimo papangay pasaylo? Di naman na pwede dito nga mga tagpasaylo nga namatay na ta kay hukman na gani. So kinahanglan sa buhi pa ta mga tagpasaylo ug mutuo ta. Atong dawaton ingon nga atong bugtong og personal nga manluluwas atong Ginoo, way lain Ginoo sa atong kinabuhi, siya lamang si Jesus Christ. So mao ra to, salamat kay sa pagpaminaw. God bless.